Sa man mag-vlog ta ron. Ay mag-vlog ta Okay. Mag-module na ron ba? Usa dire. Kay wala na tayo video ba. So may content po na to ane. Mangita sa tag-content. Apit na po election pod may pag-kuan. Atong i-content ba kanang ug kinsa atong pilion ba? Sa atong butaran. Election. Yang usa sige nagsulat. Nagsagay na ay. Lahi na Ay, yung content. pwede pod katong nasa kwan ba katong gibahaan. Tong ang shark. Katong na yung shark, katong na yung shark, na walay tubig. Katong nakitang kuan ba? Langoy ba? Nya, Shark. oo, bahan nga. Kabantay mo tong na trend gani ron katong ang kuan bitaw kanang ang kalibutan ba kanang tong gi kuan guys mga scientist nga. Katong kwan, katong 3 to 5 na lang katuig tas Pilipinas. Bitaw. Ay, Earth. Kalibutan ba? Kalibutan. Mother Earth. Save Pwede the Earth. to i-content na to ay kanang mga tag basura na nanong tag kahoy. Sa gagunoy lang god. Oh, sorry ako yung mga tagbasura. Asa na to imutang? Mugawas pa ta sa atong planeta. Ah, dili. Oh, dili na to. Una pa basura dili dapat mabutang tag bayanan dire ato gis Mars kay ari na to ipundo dire god posible magyapon kadaot magyapon na. Basura po Ay, dali. ano to ba? Gamay ra kay taron indot gi content kay mga banat lang pud unta. Gani, banat. Katong tatong banat gasolina kay wala na kami trend ang gasolina. Ay, katong naman. binignet. Nya unsa mong iko na tos binignet? Katong pag binignet nga. Wa may ka binignet ato. Kay nag-ihaw man baboy among silingan na pag atong ito. Wala na. Wala po kung nagkaon kay puasam ko ng anas mama nga. Kumukaon ka daw og baboy ini kaugma lang mo to pagkaugma. Wa lang gyapon kakaon kay wala na may giihaw pod. Sayang lagi sa mga content na sa dagang yung naagian ba na to. Wa kita. Pero mas nindot i-content mo jol. Ay ko. Oh, May pa mag-module. may ba mag-module lang pero batay po kayo mag-module ng tasigi ay no. Dili man iya ano. Student man na good. Module. Dili ko mo tong iya ni tanan. Sagol gini atong uyab niya no. Grabe gini mata ako. Yan di kayo na. Mas buutan gyud ang mga boys no. Usan gini mga boys. Boys. Yan dagang pusod ang boys. Dagang chicks bitaw. O sa una makauyab ko daghan. Uy, paminaw sa ko may pa to i-content ka na mangita tag chicks. Asa mo tang chicks panlaan? Andaan board. Ay la. Ay di mga parinti man nagula dia pero pwede ra na oy. Kasipong, katong may Sipong. computeran kasipong. Ala. Di maayo. Adi mga parinti man na di agad. Mga parinti man na di agad. Emotional damn. Sa imo ar, sa content mo. Silingaw-lingaw. Naanar. Ay, klaro na. Yang i-content dire dito. Ano? Ala. Pwede kang sumuko, bawal ang sumuko. Video na yun mo ko. Emotional damage. Ang grabe to ba? Ano naman? Ala. Sa tulo ka uyab ni mo mot kinsa may imong ganahan gyud. Wala, hindi ko na uyab ka na Sa tulo ka uyab nimo ba kinsa imong pinakaganahan? Sila tanan. Grabe. Sila tanan. Boys. Ing ana lahi rin yung dagkong putin sa kimapit sig asa ba. Ay, may pa nga ito ikuan. Katol ng kinsa gisadaan ba? Girls ba or boys? Saan lang? kung magbulag. Dili. Ay. Sa tanang kalibutan Sa niya, tanang kaya yun. Kung mag-init, mana din ang mga girls. Sala na po ni sa boys. Sala Kaya sa init boys. na po. Nya magulan, sala na po ni sa girls. Unsang gitinoda na? Sige lang sala ang duha pero kare tas relasyon pod. Talagsar kay magkasala ning laki oy kay usay purpose sa pagpanguyab di ba kung magpakasala ta yun. Sala gina sa mga girls kung magbulag man gani. Effort. Tujo. Effort tamayo ba niya? Tujo. Nya mas pasakitan ra ta nila. Kay muslan ra tong pagkalalaki na di na yun na maayo ang buhat. Karon ato lang na ikuan sa atong content kung unsa gyud ikuan, kinsa gisadaan. So ato i-rewind. Rewind. Pag kinaunan, katong si Adan pag si Iba. Oh, Sa may Iba. sad ano to? Si Iba kay siya biya to ni kaon sa apple. Bitaw. Nya sadan gyud sa girls, sala gyud sa Sala girls. ginas girl. Pero og ato pong kanon, nya gitintal lang to siya, di pa kaon sa apple. Nya si Satanas kay lakim to. So
sala gid sa boys. Dili po sala sa boys oy. Kaya og ako pud babae di ko patintal oy. Ano magpatintal man ta nga kay balong man ta nga naara ginang tentasyon Sala dapat. gid sa boys, sala gid sa boys. Ang kuno na sala gid Dili sa ko boys. sala ang sala na to. Sultian di ka. Kana yung sikitag ang may ba. Natay uyab niya. Tagan di kitang chicks maatang sa lus-lus mo nga. Di ko mo tuon mo nga. Ako ra usa maana din ta nga. Ikaw ra lagi, esos, ikaw ra lagi sa chat ra man ikaw ra lagi ko. Laag. Ya, feeling single kayo. Ah. Ninig makon. Dili ko kinakuyab. Yeah. Inside na dito feeling Yeah. Love at first sight. Yeah. Ana na mga boys nga. Oy, ana, Ang girls, mga anak ko na po nagsaoy. Nagani Bila mga pa, liga-liga gani. Ay, maato ko sa liga kay mo tanaw og basket pero ang liga tanaw dili ato sa kuan player. Player, dili. Wala gaw na una sa score na yung ana gaw. Gani. Ilang kitanaw kay inikitsa ba. Inig Ala, kusuga mo itsa na ayun. Ba itsa niya ko ano niya. post din sa Facebook nga punta na po ko ingon ane. Sos, niya kita nga ana kita nga uyaban niya makabasa tas po makauna una tagi ko goy. Gani. Kaya antay man ning sakit sakma kay ko kunya niya. kinasdugan. Ana Oh. din dili mo ata og jersey. Dili kyo tanong basket niya ang atong sports gani kay billiard ra. Pwede nga. Dito ka kabanda yan ang naimag dog billiard na mag Prato Andrea Brillantes ba? Gani. Pag uli nakauyab na. Kaya ato tag billiard yan. Kinsa may mag atong panguyaban dito. Si Pipile. Tigbantay ron ba? Ana sa pandan. Nindot jud sa Nindot, pandan bro. kay dag musori ka. Pasagil kag duag kuan. Yuter Yuter. duag basket. Yeah. Yeah, Tugo joy. Ugoy magkos Alwin dito, adto dito kay lay man tirada kay amo dito. Sure ming jikong mayrag na magdog volleyball ron. Yari do kay mga chicks man. Ayo lagi. Kasulay dog kuyog ana nila daghanang chicks lagi. Puro parente lang. Pare. Tugo joy. Pero katong pagpangaligog dagat daghanang chicks mo lagi. Sabay no barias bituon. Dagan kay lagi. Pag si RR dito, ningali ko, alag RR! Kupaw, magkay ka picture-picture! Gusto ko lang nakatawa! Ati diri! Video na ito mo, hindi ka na dito! Alag, anang itikong ko nga. Wala na, unsa Miss RR, isugag naman ni mag-picture, ay! Kaya gasay, kataog sa kinasad ko ba? Kaya pangitaan ko, wala to speakers. Ato sabot ko, Uy, sana na po sa girls. sala na girls lagi. Kaya wala na po ni Alto. Pasangin din, ligo-ligo. Ligo-ligo. Ingon din, dili sugtan sa mama. Hmm. So, strict parents niya, ugnay mo po ang agaw. Ako na yun. Lagi agaw nga pagkabit yan. Rugoy-bugoy mo ning video na to god kay kabantay ka nang post na diya. Nag-call pero na kayo. Yata hindi mo na nga nag-chicks na ba? Pinataga na mo moy ba hindi mo na nga nag-chicks. Pamina ko mabay ra gilulugan lagi. Lupigan. Ani mabuti lupi kita. Kara man kayo kay nga ana ron nay mo comment sa iyang kuan. Ala pang katawan ro ay famous like na famous ya. Basta magpaupaw na po ta. Mo na lugan mo paupaw ta mo mag-famous pud sino ta. Ay kani famous mo ninahan sikat man kani sa bulak. Tigdawat ko nas vlog tos bulak god. Basta din na. SSG Social Security Guard. Believe kayo, focus kayo, study first. Pero usaray uyab aning tawanan niya. Daghan pud yung chicks no. Sa una, wala pa sila ga-change account. Inara ba ka-chicks? Ka-chicks kanang ka-chat ani ba? Ngay taga Bulak, taga Duldol. Napay taga syudad. Wow. Pero man ningala pug ato ay kay anong laki man? Ang mga ka-chat ba puro laki. Gwapo ko na kayo. Hindi ka duda na bitaw ko na niya. No, nindot yung agi murag pambabay bitaw. Yan mag-teacher, magmaestra. Magmaestra tingali ning dohana Study first. Kung apila-apila Karon, muncul na pod. Ugma, muncul na pod. Muncul lang ta, sige. Anto janton muncul ya pod. Ikaw. Karon man-chicks, ugma Oo. man-chicks, ugma man-chicks na pod. Anto danton man-chicks gyapon tayo bisag parinti man-chicks gyapon. Abi na ala. Pero lahi ni akong trip man. Dito na mo. Kay kung tagay karon, tagay pod ugma.
Tagay ng perminti ba? Oh, tanawa mong lawas oh, di ba? Niwang kayo. Kaya ako tibason god kay dili lang ko magpatambok kay. Mura mang guwa agad. Kung magpatambok ta, mo gwapo ta. Dagantang chicks. Dagantang chicks makasala ta. Mag-uul ta, magniwang ta. Di ta mag-gawas kwarto, di ta magkaon. Masakit ta, mamatay ta. Emotional damage. Tiya, namatayan na gihapon lagi. Dili lang ko magdahom lagi nga. Dili lang gani ko Unsay magpatambok gihatag gani. sa unsay gihatag ni Lord nimo. Dili na lang nimo na accept supakon, lang dili yun. lang nimo supakon. Kaya ingon ana, niwang ka, kaya ginaga magpatambok. Kung matambok ka, high blood. High blood. Matay gyapon ka. Matay gyapon. Ani kung ka sa tambo ka, nya gusto ka magpaniwang, mag-diet ka, di ka mukaon. Matay gyapon ka. Matay. Kana po magmudyon. Adungog mo na namatay na. Oh, ay, kana mo pinakakuan. Ay, dili. Nabuot na ko na. Kana mo Kani mo example? Panitay ninyo, layo rin si Mana ni lagi. Men. Pero gilangaw naman kami. Dili ginahan po ko magmodol pero maksulod ko na sa akong utok nga ginahan ko magigog ikapoy kig sulat oy. Agam bitaw. Sige lang tag modol. Sige mo Jol ba? May rabag atong gikan sa atong instinct bitaw nga mag-answer ta kanang ato agyong kaugalingaw niya. How smart we are. Ana ba niya? Tanaw gunaw nangupya ra man nag-ando. Nagngupya ra na. Di mabuti. Pero makapasar gid ay wala di makapasar kay og ni Duterte pa ang 75 okay na kayo. Mula pa 75, 76 hadbong naman kana. Kan ginatong mga maestra no. Kay pila sige sila katag modol nya uban dali kay makapas. Kapila ray paghimo group chat sa the answer. Face ra. Dali ra kayo. Grabe. Ako to. Asang kulapo, suko mo ka ganiya. Kulapo ba? Palit? Aday. So mag-inom unta taron niya kay wa man tay kulapo, so tuba lang. Ala giputol man ano mo. Ala. Gumito ni mo mer? Gamiton ko nako. Gamiton ko nako. Laban. Balitag tuba ila kakuan ka to. Singal na, lunsyo. Lang lunsyo talaan ba? Balitag tuba na. Ala sorry mer, giputor ko imong lastiko mer. Tapi lang tuba to dai. Sudah po ko kabalo. Ikaw lay palit. Minta kape ng orang. Sekto nga lang ko. Ako'y palit ikay inom, ay ikay bayan. Bueng. Mura kag gaingon nga ikay una sunod ka nako. Mura istorya. Di na lang ta mag-video ay. Kita mo video ay ang gabi. Kapoy kay siguro una og ano, ang sige video sig katawan no. Oh, Ang gabi video mo ra. Tanaw, kita mamusnamus ka video. Digig katawa. Murag na pass mo. Si pahi. Yo. Tumaw na to among video. Bubbles, bubbles on my